Usam ni bata oy. Sing buntag siga cellphone. Banay pa lang, nanglimpyo siya sa sulod, sa dili, nanglimpyo siya sa gawas. Mga sinibon diya, katag yung mga sagbot. Nalag ugma ng bataan eh. Sila ka cellphone. Napo yung mga tanong. Mubuan lang magkahinumdom. Naparyanas kong bana. Mudumdum lag once in a blue moon. Erneng! Wa kay plano mo barog diha? Panilay po yung taon nung, oy! Kay no! Ang nasagbot, halos kuhito na lang ka. Mama pud oy. Malilig karon ma. Pero na ako pungutan na ma ba? Unsa man po na. Malasas pare gabunyar ko masa. Kanong nakasulti mga ana? Alangan magud ma. Nahapit na lang Pasko. Wa jugo tagay sa akong mga ninong. Sukat-sukad. Naedad na lang og 14. Unsay 14? 14 gulanga ma ba? Pagkawalay klaro di mo na oy. Sakto na. At tuon mo to si Ninong Pablo na mo dito. Kay gikan to naabot, gikas gawas. Ya pangayag pinaskuhan. Kay taon na to wato kahatag nimo. Unsay sukat-sukad ma? Gikan jud to pagbata way tagahatag nako. Wag ring adto dito, nya pangayag advance Merry Christmas. Iya manilig pa man ka ko ma. Ako nila panili ka na, pero sabot ano nga? Tunga ibe ko ang pilay ihatag sa imong ninong. Oh sige ma, wala problema. Tunga ta. Ayaw po pag-anam, babe. Kay, at least nalingaw ka ato. Ayaw ito ni panabliha nga. Buslot. Babe, palit rin ito ang kunya. Naadyo ninong. Lawa ko eh. Pero tuon jud ni kay sugad pagbata o jud katag nako. Tuon jud ni. Kanipos, babe. Ligod. Isa ka dong. Na. Kalimtan na tanin noon. Sali kay hapit na Pasko. Awit sa biba, tawag na pumalik. Uy, kalingtan dong. Kalimot ka na ko nung. Anak kong Marian, tinugos ko nimo. Ah? Anak na kang Marian. Basta mga dong, nalimot yung ko dong. Pahit ning gulang ka ta, pasensya. Yun, please, nagbalik dong eh. Saan na yung tuyo dali day? Tuyo. Unsa gining bulala no? Bulan. November. Nya nung. Unsa may sunod sa November? December man. Oh, December dong. Ya, unsa din na ah. Unsay naa sa December nung? Oh. Pasko na nung. Tinghatag na sa mga ninong ug ninang. Or unsa pa na diya. Ug maon na ako dire. Kay mga ko nimo advance Merry Christmas. Oh, kana ka na imong toyo dong. Tagaan di ka. Kay total, dugay na po dong. Ini, teghan. Lagi na edad mo dong. This is nung. Si size. Na, 12 ra gyud. Dong kay ulang magkatur 4. Ala. Dusira. Ay nung. Statman kas probinsano sa. Lah, kay Pauli ka dong. Ang alang nung. Sikat na kay ka dire. Halos tanang tao dire munan ag probinsyano. Dapat ka sure di dong sikat na kay ko di ay. O nung. Sikat kay ka dire. Untan to na imong bandong be. Ako nan-trip pa dire. Ya nung. Naabot siya lain nung. Anong ni Hamis man na pag-ayo imong nung? Hamis. Uno, uy, Hamis kay nung. Ay, si bugal-bugal. Pag na ako, mas slide niyo oh. Slide na. Ay, bugal-bugal dong. Ako nagpugal-pugal nung, ay, sugas akong pagkabata. Anto din ako, wako ko sulit pamutbot. Ako maayo na onya. Dong ga eskwela ka ron? O nung, eskwela ko nung. Og eskwela di ka day punta doon mo. Salamat din nung. Ako di pa chamay ra kay na. Nakadabatayan nung ba? Suyag sa inyo na mo nung no? Wala ra na oy. Nit kayo ba? Basig asa. Tanawon oh. Wala barato ra ni sa dina good. Dugtap tinawon, ay. Basig asa tanawon. Nit kayo ba? Ito ko simulawas. Ya, kung kanto na imong kwandong kay tarong ba jud ko kahatag lagay nimo lagi. Salamat nung ha. Oo na, problema gamay ra kay At na. ako doon nung kay magluto og sudan. Salamat kayo. Salamat kayo nung. Sige, i-regards lang ko ha. Oo nung. Mare. Fights. Unsay naa sa December noy? 3, 2, 1, fights. Nung na ako dire? 3, 2, 1, fights. Unsay naa sa December no?
araw ng tinghatag na nung. Nya, nugos mo ko nimo. Kung niani ko dire, mga advance Christmas nimo. Kalwatan. Okay rin to. Okay ra to. So, what's up mga quads? Salamat kayong jumal mong video. So sa may mga shoutout is kung subscribe mga quads game. Mga yung mga nagpo-shoutout. Shoutout Lumboy Tabines, Jumel Limbaga, Eric Cataluna, Ariel Arinde, Angel Kasi Gomez, Vicente Brua Marco, D-Boy Matindag, shoutout, Diosdado TV, Zerel Batulan, shoutout, Ognilen Anticristo, shoutout, Bragat, Giancarlo Ortega, og Entrada Colmindes, shoutout, og sa among sponsor nga si Ma'am Wilman Gisito, og Sila meron mga Pambay mo perne mga quad, so mauro to. Thank you and God bless! Nadie como tú, no hay un sustituto. Para ese cuerpo tuyo que a mí